Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o ganiyan sa kita ning atong adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Okay. Now, by next session mahuman nato kining atong pagtuon ining maong pagtulunan the topic, the theology of the plan of God. Okay. Sa wailangan, ikaw nga magtutuo, andamay mong kaugalingon pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron ikaw mahibalik sa imong pagkigamitay sa Dios kung nga ikaw madumala. God, the Holy Spirit can control your mind samtang magtuon tas pulong sa Dios ug andam na sabi ka sa pagpadayon niining atong pagtuon sa kamatuoran. Apan nalang kanimo dili pa magtutuo, what you should do is to use your God-given free will. Kanimo kabubuton hinatag ka na sa Dios, ipagamit ka na sa Dios kanimo sa pagtuo ba o pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Apan ang mga buhat 16:31 na kanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay, sa wailangan, adto ta karon sa atong pagpadayon. Adto ta sa, well, of course, as a review atong gihisgutan nga, ang usa ka dili magtutuo nga misalikway kang Kristo ingon nga manluluwas ug siya kung mamatay siya niya ng iyang pagsalikway, ang Dios mismo mo'y moisip will superimpose sa silot nga mao ang linaw sa kalayo. It is God who does this. Ang Diyos. It is God who controls it. Kay siya man ang nagakontrol sa resulta. Okay, kagahapon na itong diskutan ang punto numero 4. Karon tuta sa point number 5. Nagingon kini nga, ignorance of the sovereign righteous control of the divine imputation of eternal life niadtong mga tao nga mituo kang Kristo ingon nga ilang maluluwas og ang pag-isip sa Dios og kinabuhing dayon dili kinabuhi nga kanang eternal judgment ang pasabot. Okay, let me rephrase that. Point number 5. Ignorance of the sovereignty, righteous control of the divine imputation of eternal life. Yan itong mga tao nga may salikway kang Kristo ingon nga manluluwas o ang pag-iisip sa Dios sa dayon na nga paghukom. Yan itong mga tao nga misalikway kang Kristo ingon nga manluluwas o ang matang sakop sa kaliwatan sa tao. Every member is going to wind up either dito sa langit or dito sa linaw sa kalayo. Ang basihan niini mao ang hingpit nga desisyon sa Dios. But God's sovereign decision to impute sa resulta niini is the byproduct kini of the way nga giyon sa pagtubag sa tao ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. It is the byproduct of the way man responds
to the gospel message. Inumdumi nga ang Dios mao ang tig-una, initiator sa paghatag og kaluwasan. Ang Dios mao ang tigtubag pod sa resulta. He is the responder in the result area tungod kay ang Dios simply responds o kung unsa ang buhaton sa di magtotoo ngadto kang Ginoong Hesukristo. So, kung ang tao mutuo kang Kristo ingon nga iyang manluluwas, here, you sit this very moment, see, as a believer in Jesus Christ, assuming that your condition, you trusted Jesus Christ as Savior, and God knows exactly when you did it. So, and He responds to that. At the very instant nga himuon na sa maong tao, ang Dios mismo mutubag o muhatag kaniya ang kinabuhi dayon. Kay ang tibuok kong package sa kaluwasan, maiya na, ihatag ka na sa Dios. Now, niadto nga mipili sa kanang salikway kang Kristo ingon nga ilang maluluwas, mutubag ang Dios niya na. O mao ang iyang tubag nga itambog sila ito sa linaw sa kanayo. So I hope na sabtani mo ni. Now, dili kay muot sa Dios nga muadto sila dito, but because they refuse the love of God. Ila manggi balibaran, ila manggi salikway ang gugma sa Dios. They refuse to change their attitude sa pagtuo unta kang Kristo ingon nga manluluwas. Busa ang Dios na kanayon, well, if you don't want my love, kung dili mo gusto sa akong gugma nga gipakita, you will have my righteousness, my justice, my wrath. Dili na ang pagkamantarong nako, kung dili mo ng hustisya na, my wrath instead, my anger. So, ang Diyos, sa iyang pagtubag din iyang giisip to some eternal life. Ang kinabuhin dayon. O ngadto pusuban, eternity in the lake of fire. Kaya ang Diyos God is in absolute sovereign control niini. Kasabot ka? Karon, murag dayag kayo kinidiya sa John 3:16. See? Kaya ang tinuod God, ang original yung pasabot ni Juan 3:16. God in this manner loved the world that He gave His only uniquely born Son. Mo kanibot pasabot. Now, diha makita nimo ang gugma sa Dios nga iyang gipadayag at the point of the cross. Iyang gihatag ang iyang bugtong dili kasagarang anak nga lalaki nga bisag kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag lake of fire kana, kundili sila makaangkon sa kinabuhing dayon. You see, ang Dios may hingpit nga kabubuton to control niini. See? So John 3:16, John 3:18, John 3:36, Revelation 20:11 to 15. Okay? And ato rin kong tutukan at another passage. Let's try Mateo. Anto des Mateo, Kapitulo 7, versikulo 13 at 14. Ano sa magisulti diya? Tingali nakahibalag ka na nining mo ang versikulo nga popular kayo. Enter in the straight or the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction, and many are those who go in thereat.
Na. So doon ay duha ka mga ganghaan dinhi. Okay? The narrow gate o ang the broad gate. Now, dinhi nagkanayon, quantitatively speaking, ang mando ko dinhi, enter here. Sulod dinhi, enter at the narrow gate. Now, na ay broad gate over here, and that's the wrong gate. Okay? O ang kasagaran, everybody, dili kay kasagaran, ang tanan goes through one of the two gates. Of course, ang tanan. Naranan niya, asa siya moagi. Ngaganghaan. Wide is the gate na bihas pagkalapad. Yan ang mong ganghaan. Broad is the way that leads to what? Destruction. Kalaglagan. The broad gate leads to Apuleia. Ano sa maning Apuleia? It leads to destruction. Ug ang destruction, ang pagkaguma, dinhi pagkalaglag, mao ang Apuleia. Kini noun mangudi, derived from the verb apulemi. That's one of the words that used to describe the lake of fire. So, ako lang yanuhon sa pagsuwat dinhi, mao kini, kanang handuraw lang diya sa imong pangunauna. Niya ang kanang linaw sa kalayo. Ang versikulo 14 ni kanayon, narrow is the gate or straight is the gate, narrow is the way that leads to life, and few are those that go in thereat. Gamay ra ang nasuod niya ng narrow gate. Hagipot, masikip. Okay? Now, there's a contrast din in relative quantitative term. Tali sa many o sa few, daghan o jutay. Ang daghan mo'y moadto sa kalaglagan. Ug ang jutay moadto sa kinabuhi. And the life, of course, to which our Lord is referring here, mao ang eternal life. Dayon na nga kinabuhi. Kinabuhing walay katapusan. Now, na ay kanang kanang contrast ba dinhi tali sa duha ka mga ganghaan. The narrow, which is called the straight or the narrow gate, dinhi gitawag kini og straight or narrow, not because it is difficult to go through, malisod agian, but because there's only one way. O kanang one way, usa ka pagi, mao ang pagtuo kang Kristo. You see? So, ang narrow gate dinhi, mao ang imong pagtuo kang Kristo. Apan ang broad gate, lisod, hagipot, ngagangaan, mao ang unsa, rejection of Christ. The broad gate na galibog ng tingali ang uban din Ato lang ning ipaklaro nimo ha. Ang buot pa sabot ni ining Mateo 7:13-14 mo ni. Wide and easy, halapad ug sayon. Easy is the gate that leads to destruction. Mo na, buot pa sabot. But the way is hard. And way is hard, narrow. It is hard. Ang ang ngadto sa pagduo kang Kristo. Way is hard. Gamay ra ang gasunod niya na. Now, so in verse 15, because of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly, kini sila gangangob nga mga wolves.
or devouring kini. Now tingali tanaw nimo sila, they may look like they are there for your benefit. Upon they are really there to destroy you. You shall know them, pinagi sa ilang mga bunga, by their fruits. Do men gather grapes from thorns? No. A thorn bush, kanabang thorn, unsa man yung thorn? Kining thorn bush produces thorns. Grapes come from a vine, di ba? Or do they gather figs from thistles? No. Thistle bushes produce thistles, and figs come from the fig tree. Basta. Even so, every good tree brings forth good fruit, maayong bunga. But a corrupt tree brings forth evil fruit. So there is a contrast na paggalahi dinhi tali sa good tree ug sa corrupt tree or the evil tree. And the good tree, sabot pa sabot, kini naghisgot sa usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo, ug ang evil tree naghisgot kini sa dili magtutuo. Now, ang atong Ginoong Hesukristo is not dealing here with the issue of carnality versus spirituality in believers. Wa ni maghisgot siya nini. Sa maong passage, he is dealing here only with soteriology, ang bahin sa kaluwasan. Now, ani ay analogy, ni ay kaamugid. Sa versikulo 19, nangingon kini, every tree that does not bring forth good fruit is cut down, putlon, see, and cast into the fire. Sunugo ni, isugba ni. Wherefore, by their fruits you shall know them. Anhan ni mo mailhi, pinagi sa ilang mga bunga. Versikulo 21. Not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven. Dili ang tanan nagaingon nga, Ginoo, Ginoo, ang makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang usa, ang tao nga magatuman sa kabubuton sa kung amahan nga tuwa sa langit. Mo na ibot pasabot. Karon, it is not what an unbeliever does, says, that makes the difference than when he does. And what is doing the will of God, dinhi. Ano siya may ibot pasabot? Versikulo 21. Doing the will of God, mao kini ang usa nga misuod sa gingharian sa langit. See? So what is doing the will of God here? Paminaw. It is a reference sa imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Now diya sa 1 Timoteo 2:4, God wills for all men. Iyang kabubuton nga ang tanan maluwas. God wills for all men to be saved. Ug ang doing the will of God is therefore pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Kabubuton sa Dios nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao motuo diha kang Kristo ingon nga ilang maluluwas. Ug busa, doing the will of God dinhi is the one and the only way. Bugtong ragyong pagi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Apan didto sa dakong puting trono sa paghukom, Great White Throne Judgment, versikulo 22 kana, daghan ang moingon
nganhi kanako on that day. They're trying to get out of this eternal punishment. Daghan kanila moingon, Diyos, Ginoo, have we not have done many wonderful works in your name? Have we not cast out demons? Have not we done many wonderful works? Lord, we have done a lot of good things in life. Mo na ilang isulti. Mo ni isulti sa mga dili magtutuo. They are going to come out with. Ibo kapag they're gonna come out with this. Ibo kapag ano? Because they are trying to escape. They're trying to avoid. Ningkamot sila nga makalingkawas sila. Gikan sa dayon nga paghukom, pagsilot kanila dito sa linaw sa kalayo. That's why. Ug ang tubag sa Dios unsa? Yeah, you are good, guys. You're in. Mo ba na? Is that how our Lord would answer them? Then will I profess unto them, I never knew you. Wa ko kailan ninyo. Pahawa kamo, gikan kanako. Kamo nga tigbuhat sa mga dautan. I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity. Mo na itubag ni Ginoong Kristo. You see? O ang working iniquity dinhi is ultimately a reference sa pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Karon, ang atong Ginoo mihatag og ikaduhang kaanggid. The first is the tree analogy. O kato una. Ang ikaduha, mao ang gitawag og foundation analogy. Ug mao ni atong hisgutan ugma sa atong pagpadayon. Okay? So ayaw kalimot sa paghinguban ining atong pagtuon dinhi og tomorrow sa atong sunod nga session ato na kining humanon kining atong pagtuki bahin ining uluhan nga the theology of the plan of God. So see you then.